The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 119:33-35. Teach me, O Lord, the way of your statutes, and I shall keep it to the end. Give me understanding, and I shall keep your law. Indeed, I shall observe it with my whole heart. Make me walk in the path of your commandments, for I delight in it. 2 Corinthians 7:1. Therefore, having these promises, beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Psalm 119, 105-109. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. I have sworn and confirmed that I will keep your righteous judgments. I am afflicted very much. Revive me, O Lord, according to your word. Accept, I pray, the free will offerings of my mouth, O Lord, and teach me your judgments. My life is continually in my hand, yet I do not forget your law. Proverbs 23:12. Apply your heart to instruction, and your ears to words of knowledge. Psalm 86:11-12. Teach me your way, O Lord, I will walk in your truth. Unite my heart to fear your name. I will praise you, O Lord my God, with all my heart, and I will glorify your name forevermore. 1 John 5:1-3. Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God, and everyone who loves him who begot also loves him who is begotten of him. By this we know that we love the children of God, when we love God and keep his commandments. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not burdensome. Before we start our Bible study nining adlaw, sama nanda na itong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, agi pangandam sa atong tagsatag sa kakalag. Kinahanglan nga atong limpyuhan ang atong kalag gikan sa mga sala. Personal sins like mental attitude sins, lingual sins or overt sins, kini mahimo lamang babag sa atong pagamuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, gimanduan kita nga mugamit kita sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala nga dili pa magtotoo, you are still an unbeliever, tagan ikaw og pag-agda o pag-aghat sa imong free will na imong buhaton ang labing mainungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. He is the only Savior. Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men
whereby we must be saved. Gawas ko ng tao magpakatao pag-usab dili siya makakitas gingharian sa Dios. Juan 3:3. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami nining among lawas kini timailhan nga ang imong plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi nagapadayon pa. O nga ikaw buot nga kami magatubo diya sa imong pulong busa nagatuman lamang kami nining imong sugo aron kami kabuot gayo diyan ang pagkahamtong espiritual nun diin na kami katakos pagkinabuhi sa paghimaya kanimo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, mga suki, mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Niano sab kita. Nagadupot kita karon sa atong tun-anan nga giuluhan og developing divine viewpoint. Atong ugmaron ang Diyos nun nga mga panguna-una kay way makalabaw, way makatupong, way abot o walay equal sa kamahinunan nun o kabililhon sa huna-huna sa Dios. Isaiah 55, 8 and 9, My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Gawas pa kining pulong sa Dios mao huna-huna ni Ginoong Hesukristo. 1 Corinthians 2:16. Okay. Karon magpadayon kita sa atong gibiyaan kagahapon nga okay atong pasabot kanimo nga ang kamatayon sa tao mao kini ang kinagrabihan og impersonal nga kaaway sa tao. Death is man's greatest impersonal enemy. Na sa 1 Corinthians 15:26 nagaingon nga, the last enemy that shall be destroyed is death. Okay. Unya, ang atong kalag, just as this body of ours, kini atong lawas, ana ay nakalanday mga bahin ni like mga kamot, atong duha ka tiil, atong atong ilong, atong mga mata. So also the soul, ang kalag, ana ay iyahang nakalanlaing mga ingong faculties and attributes mga kinaiya. Okay? Una sa tanan, ana siya ay pagpanabot. Meaning, ang iyang kaalam o ang kahibalo. Ang Biblia nagaingon, ang kahadlok ngadto sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. So, ang kahibalo lahi kini gikan sa kaalam. Okay. Ako kang patinawan bahin ini. Ang kahibalo mao kana ang gitawag sa English og academic knowledge. Academic. Sama ning atong nakatunan gikan sa mga eskwelahan. Atong mga pag-eskwela sa kolehiyo, sa universidad. Kanang atong nakatunan gikan sa pagtudlo sa mga magtutudlo, mao kanay kaalam. I mean, kahibalo. Okay? Let me correct that. Dili na kaalam. Kahibalo. Academic knowledge.
ug wala ka na spiritual validity o spirituhanon nga value, kay tawhanon naman na. Okay? So maunay kahibalo. Kano sa man mahimong kaalam ang kahibalo? Sa diha nga imong katunan, mailhan, maklaro gyud nimo, masabtan, ug dayon nimong dawat niya na, you embrace it, you believe in it. Okay? Sa kinasing-kasing yun mong pagtuo niya na nahimo na ka ng kaalam. Okay? Now, kining atong hisgutan, bahin lang ni sa mga tinuhanon. Wa pa nilabot sa espirituhanon. Now, sa espirituhanon na gyud, ang kahibalo, tinuod, ang kahibalo, kanila nga itong nakatunan lagi sa mga eskwelahan, academic, o kuha spiritual value in our spiritual life, wala. Dili kini nato maaplikar. Mahimo lamang kining kaalam sa diha nga human nato makatuni, mailhi, masabti, ato kining dawaton, ato kining hangpon, ug ato kining tuuhan. Diha-diha, sa pagtuo nato, niya ng maong butang atong nailhan, nasabdan. Ang Espiritu Santo sa iyang ministry, the enabling ministry sa Espiritu Santo mulihok, ug mao na kini ang mugaling, kini ang pulong akong gigamit sa paghubad sa in English nga metabolization. Kay kinahanglan man i-metabolize ang atong gipangkaon, gusto? Physical food must be metabolized. So, mao pod ni sa spiritual realm. Nga ang Espiritu Santo mo o mo galing, mo metabolize. Niya nang atong gidawat, gituuhan nga pagtulunan o doktrina. You see? Diha, mahimo na ka ng tinuod gyud, klaro, tataw, tinaw na gyud sa nagatuon nga magtotoo. Now, I'm talking to regarding mga believers, mga magtotoo. So, nahimo na ka na nga kaalam. Okay? Nasabtan ba nimo? Gikas kahibalo, nahimong kaalam tungod kay ato magituuhan. Now, sumo na nga, knowledge is different from wisdom. Gikinahanglan nato ang kaalam aron nga kita maka-function as God desires us to function ingon nga iyang mga anak as His children. Apan ang kaalam ug ang kahibalo, bahin kini sa atong kalag. Musta? It's part of our soul. And judgment which weighs and determines which way to decide. That's our norms and standards. Kanang ato bang kapilian, katong pag-diferensya nato sa unsay maayo ug unsay dautan. Okay? So in other words, that is our norms and standards. Or ang atong kabubuton nga mo pili o mo kanang musalikway sa mga butang nga pasabot kanato. Our will, which chooses or rejects on things bought or brought before us. Now, or our emotion, ang atong pagbati, which causes us to fear or to love. Ang atong emotion, ang atong pagbati. Kasi mo bati tag kahadlok, bati tag kagutom, kauhaw, ang bati tag paghigugma, all of those. Ang atong memory, atong paghinumdum, nga it is our mental capacity sa kanang tipon, okay, pagpundo sa atong mga ideya o atong mga kahibalo bahin sa mga panghitabo. Okay? Now, sabta ni, hinaya na to ni pag kanang pasabot kanimo. Ang atong konsensya, na ang Bisaya gius konsensya, Espanyol man ni konsensya, tanlag.
Ang binisaya gyud is tanlag. Ang atong tanlag mao kini ang ingnon ta monitor sa atong kalag. It's the monitor of our soul nga mao'y magahukom o mga pronounce sa mga verdicts upon all that we do or say. All of that, bahin kini sa atong kalag. Nga kini, that will live forever. Ang atong kalag, nga mo magakinabuhi hangtod na sa hangtod. Now, ang Biblia nagatudlo nga naay kanang yawa. There is a devil, right? Of course. Tudlo man na sa Biblia. Kini siya, ato lang ni hulagway nga, nabihang dakuan ni murag dakong kanang buhaya. Okay? He is a big, ugly alligator. Now, si Apostol Pedro, nagkanayon, nga the devil is a roaring lion, roaming around, seeking whom he may devour. Nagalibot-libot na siya, nagatuyok-tuyok na siya, lakaw-lakaw siya, nagapangitag kinsay iyang tukbon. Manibot pasabot ni Apostol Pedro. Now, sa kaulahian na gyud nga mga inta statistics nila, dunay 80% kuno sa mga katawhan dinhi sa Amerika. Okay? Dinhi sa Amerika, nag-ingon nga sila nagatuo og personal nga yawa. There is a personal devil. Now, ang Biblia nagatudlo kanato nga ang Dios nagatukod siya og gingharian. He is building a kingdom. Ug ikaw ug ako ang appeal sa pagtukod nini alang sa iyang gingharian right now. Okay? So karon samtang nagpaminaw kanini, ako nagabuhat, nagasalmot niining pagtukod sa gingharian sa Dios. Now, when tawgon ako, hangyoon ako sa pagsulti sa usa ka hugpong like this ninyo nga nagpaminaw niini, mo function ko ingon nga embahador sa gingharian sa Dios. And then nagaalagad ako sa hari, sa tanang hari o Ginoo sa mga Ginoo nga si Ginoo Jesucristo. Kaya akong giangkon nga I am a clergyman, gitawag ako sa Dios to be an evangelist. Mao kini ang spiritual gift nga gihatag sa Dios Espiritu Santo kanako. And ang pulo nga evangelist, by the way, kini nakahulugan og tighatag og mga balita. Now, dito sa karaan nga mga Greek city-states, dito sa Gresya, wa man sila mga periodiko, wa pa man sila mga television, wala gani sila mga radyo panitong panahon na nga ang mga tao just go up in the streets, matulan sila sa mga kadalanan o muanunsyo sila sa mga balita o ila kining dawaton kining mga pulong nga gilitok o put it over o ilang tawgon kadtong nagasangyaw ni ining maong balita o ibanghilista in the New Testament na, okay, dinhi sa bag-ong tugo na o kanang pulunga of course nagkahulugan og siya ang tigsabwag sa mga maayong balita. Ug ang pulong nga evangelist excuse me lahi kini siya sa pulong nga evangelical. Kaya na may uban nga nagalibog pa. Dili ni parihas. This is different from the word evangelical nga diin murag maglibog ang mga
atong mga igsoon, we get mixed up sometimes. Now, ang prensa, ang pasabot ni press, sometimes maglibog sila in differentiating sa usa nga evangelista, evangelikal o evangelism. Lahi ni sila. Paminaw, ang usa ka evangelista na siya ay ingnon ta, he has a narrow ministry. Well, sa may binisayag narrow, hagipot, ingnon lang nato. Ang iyag yung nag-una nga function, mao ang kanang pagsibya o kanang sangyaw sa mayong balita sa kaluwasan, the good news of salvation, ngadto sa mga tao nga wa pa makadungog niining bahin sa buhat sa kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Kini nagkahulugan nga iyang paila-ila ngadto sa mga tao kinsa si Ginoong Jesucristo, what He has done for them, unsay iyang nabuhat alang kanila, ug mao nga this will lead them to Christ, nga maka paganoy nila o sangyaw kanila, magpasabot kanila kinsa si Ginoong Jesucristo, aron sila makadawat, makatuo sa buhat sa kaluwasan dito sa cross. Hence, kung sila mutubag nini, musanong nini mayong balita sa kaluwasan, positibo sila, makaangkon sila sa dayon nga kinabuhi. They get saved. Samtang ang buhat sa pastor magtutudlo, lahi, gikan sa kay evangelista. So, ang evangelista, igo ra siyang sangyaw, magpasabot, magpatinaw, bahin sa kaluwasan. Unsaon sa tao pagkaluwas. Pagpasabot yun nila. Okay? O bahin sa buhat sa kaluwasan, gihimo Ginoong Jesucristo dito sa cross. Duha na ka libo ka tuig ang milabay. Ug mao nga pasabton sila niini, apan ang pastor magtutudlo, mao nay musawo ingnon ta, mao nay mo resume o mo assume sa buluhaton aron sa pagpasabot pagyugdugang niadtong mga bag-o pang mito o midawat sa kaluwasan. So, an evangelist again, mao ang iyang pagdeklarar sa mayong balita sa kaluwasan nga ang Dios na higugma kanila, nila bang mga tao nagpaminaw, nga di pa magtotoo, that God loves them, that God is interested in them, o nga gikinahanglan ng imong lig-on gyud nga pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manduluwas og Dios. You believe that He died for your sins. Mao kana ang pagpasabot sa evangelist. Namatay si Ginoong Jesucristo tungod sa imong mga sala. Didto siya namatay sa cross. Ug kung imong tuuhan siya, sa matod ba sa mga buhat kapitulo 16:31 nag-iingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, then you are saved. Sa diha nga ikaw mutuo, mudawat kaniya nga imong personal nga manluluwas. Mao kana ang mensahe sa ebangelista. Ug kini gitawag og kirigma. Kirigma, that's a Greek word. Now, ang pastor-teacher, madulatas pastor-teacher, makatudlo na siya gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag in teaching them. But the evangelist has a rather narrow message. Murag limitado. Kaya man lang gi-concentrate bahin sa mayong balita sa kaluwasan. So, ang main job gyud sa usa ka evangelist is to win people to a saving knowledge
kang Ginoong Jesucristo. And then, turn them over ngadto sa pastor, teacher, to pursue sa Diyos nun nga buluhaton. Gilatid usab diya sa 2 Pedro 3:18, kanunay nato ning gikutlo. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Hinoon, ang evangelist, balik ta si evangelist, can also be a teacher and a trainer as well. You see, kay mo ni ang ikaduha niya nga katungdanan. So this very moment, kining maong evangelista is working on your salvation pinagi sa saving work or saving ministry sa Dios Espiritu Santo. Secondly, ang imong kalag is so valuable labihan sa pagkabililhon tungod sa God's concern. Kaya binimo, ang tibuok Biblia is concerned with the saving and developing sa atong kalag in many ways. 2 Peter 3:9 unsa isulti diha. Ang Dios dili buot nga naay malaglag, kundili ang tanan unta maghinulsol. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Now, notice that na ang Diyos dili buot. Dili niya kabubuton, dili niya tinguha nga ana ay malaglag. It's not His desire that you should ever perish. Paminaw, God does not want you to be lost. Dili buot ang Dios nga ikaw may salag o malaglag. Buot siya nga ikaw maluwas. Buot siya nga ikaw moadto sa langit human ka mamatay. Yan ang imong lawas. So much so that He has delayed judgment. Iyaw nang giunda-unda to give you time, to give you the chance. So much so that He even gave His only begotten Son sa pagpakamatay tungod sa imong mga sala dito sa cross. Iyaw na, siya ramang gyud ang kalifikado sa pagbayad sa atong mga sala. Ako na po ning gibalik, gipagpa-subli, aron gyud mudot gid nimo sa imong limpatakan o sa imong kalag. Nga siya ra gyud ang kalifikado, siya ra ang tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao. Way lain. He is the only mediator and He is the only redeemer. Siya ra gyud manluluwas. Og way lain na kung mo insister kag naay imong paagidit, kamo na husay na sa Dios. You see? Si Ginoong Jesucristo namatay dito sa krus tungod sa imong utang sa sala. Kaya matay ikabayad. Kapilagin na nako i-emphasiya gyud. We cannot pay the debts of our sins. Wala. Nagani ang pulo sa Diyos. But God commended His own love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Na. Sabi nimo, it has been said nga, of course, nasayod na kaniya na nga ang gugma is the greatest thing in the world. Well, ang bala ang kasulatan nagaingon, hearing His love, not that we love God, but that He loved us and sent His Son to be a propitiation, mo nagalukat or a covering sa atong mga sala. Sa laing pagkasulti, sa dihang namatay si Ginoong Jesucristo dito sa cross, padayag ang gugma sa Dios. Binagi kang Ginoong Jesucristo.
Ang gugma sa Dios nga Amahan, iyang gi pakita pinagi siyang bugtong anak. Ug tungod sa iyang kamatayon, by His death covering your sins, every sin you have ever committed, iya kining gi taklupan o inuntang gitakuban, so that He will never judge you. I'll never be in the great white throne judgment of God. Dili na. Kung ikaw mituo na kang Ginoong Kristo, dili ka na mudangat dito sa dakong puting trono sa paghukom. Great white throne judgment of God. Kay, it's already passed. Cancelled. Kining maong judgment. Tungod kay, binimo, tungod kini, kay ang cross mismo, mao kadto ang paghukom. The cross itself is a judgment. Ang Diyos mihukom sa iyang bugtong anak in our place. Kita unta ang hukman. Apan si Ginoong Jesucristo may mipuli sa atong dapit. So, I don't have to face the judgment. Dili na. Well, I'll have to face the judgment seat of Christ. Apan dili magina ang paghukom. That is evaluation time sa atong mga nabuhat din sa kalibutan. Where believers go to give an account of the life they lived. Human nga sila nakatuo kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas. Ang tanang mga magtutuo manubag will give an account for their faithfulness, for their obedience, ug ang ilang kinabuhi that they have lived samtang dinhi pa sila sa kalibutan. But that's not judgment for condemnation, no. Alang lamang ka na sa mga di magtutuo. Panalang ka na itong mga magtutuo, dili kini paghukom kundili evaluation time. We give an account for our life here on earth. So, lahi, nakita nimo ang kalahian. Believers in the judgment seat of Christ will be judged in their loving their brothers and sisters, and they're doing good works. Duha ra ba ka klaseng mga mayong binuhatan. Ang himuan o pagtasal is going to be evaluated. Kung ang gidaghanon sa imong mga mayong buhat, mga tawhanon o Diyos nun, timbangon na. They are going to be evaluated. Unsa gidaghan nga mayong buhat nga imong nahimo. Buhat bang Diyos nun, buhat bang tawhanon. Na unsa maning Diyos nun nga mayong binuhatan. Anything and everything a believer does inside the operational divine sphere or protocol plan of God, mao nay divine good. Mao nay paggagantihan nga matang sa mayong binuhatan. Kaya di man masunog, kaya tandi man na nato sa pilak, bulawan, malon nga mga bato. Okay? Apan ang mga tawhanon nga mga mayong binuhatan is defined as anything and everything a believer does outside of the operational divine sphere or protocol plan of God. Tuman siya gawas. Pagbuhat niya ng mayong binuhatan, so kanagitandi lang kana gawas nga mahugawng trapo lang na sa tubangan sa Dios, gitandi pag yun na sa Korinto nga kahoy, kugon og dagami nga kunduslitan nimo kana mo sila og sunog, right? Because they are combustible. Mo na. So they are going to be evaluated in the judgment seat of Christ. Okay? So I hope na klaro nimo na. So, I repeat, I will be judged. But as far as my salvation is concerned, as far as going to heaven is concerned, that is all past. Wala. Dili na ko paghukman. Dili ka na paghukman, fellow believer.
because I did what God told me to do. Pagtuo kang Ginoong Kristo nga akong manluluwas. Didto sa cross is where it was done for you and me. Didto. Ikatulo, ang atong kalag bililhon pagayo tungod sa the nature of its loss. I'll tell you a story, a true story. Paminaw ni. It's a true incident. Dito sa New York, dayo sa kabata nga nahog sa atabay. It's a well. O sod lang sa usa ka oras tungod kay gisibya man to sa mga radyo, gibalita man nga nanginahanglan sila og tabang. Ibaw kag pilay mi sanong aron sa pagtabang nini. 3,000 ka mga tao offered to help in just 1 hour. Tiyaw mo na sa kabililuhon gyud sa kinabuhis tao. Now, dito sa North Carolina, diay usa ka batang gamay nga nawa dito sa kanang lasang. Okay? O it seemed like ang tibuok estado, the whole state almost stopped sa pagpangita niyadtong bataa apan paminaw. Ang atong kalag is far more valuable. Kadungog ka? Busa ang akong pangutana nimo mao kini. Yun sa man nimo pagtagad ka ng imong kalag. We kanang concentrate on these things. You lose in this life. You cannot own the whole world. Bitaw nag-iingon diha nga. Kanang what does it profit a man if he gains the whole world but suffered the loss of his soul? You cannot own the whole world. You can only maybe take a little portion nini, but you'll never be able to own it. Numdum ka si John Rockefeller Sr. sa iyang pagkamatay many years ago. Dugay na. Gi-publish man niya o gi-publikar man niya sa mga periodiko. Dihay nangutan na. Pila may iyang gibilin. But pasabot ang iyang mga kabilin, iyang mga kanang iyang mga properties o kung saan diha. Pila may iyang gibilin mo hindi pangutana. How much did he leave? Tubag? He left it all. Tanan. Iyang gibilin tanan. Ayang labing tinuod wa man gyud tay mada inigbiya na to ning kalibutan na. And yet we spend our lives trying to pile it up. Di ba? Kadagkas mga tao nga naning kamot yun nga. Makasapi o hala si igigtigom. Now, even if you got it all, it does not bring happiness and peace and joy. Justo? Dili gyud makahatag kanimong kalipay. It doesn't help in time of trouble. So mao ang pangutana mao kini. Andam ka ba for eternity? Are you ready? Unya, you lose in the life to come. Kaya nabitay kanta nga ilang giingon nga the only hell there is here and now. Now, tinood ba eh? No. Dili na tinood. It is not. There is one to come na ay umaabot. And you know what? Ang Biblia, daghag mga description bahin sa impyerno. Impyerno. Ang laingan nini, linaw sa kalayo. Mo ni kini ang dadagatan, giandam sa Dios sa yawa ug sa iyang mga demonyo. Ug ang mga di magtutuo mo adtupod. Kaning Salmo 11:6 nag-ingon,
It is a horrible tempest. Psalm 18:5, it is a place of sorrow, kaguol. Matthew 13, sa isulti, ang atong Ginoo nagaingon niini. Dapit kini sa pag-ago, pagminatay. It's a place of wailing. Si Ginoong Jesucristo mitawag niini og place of weeping. Dapit kini sa paghinilakay, pagbakho, and in many passages sulti kini. Si Jesus naghingano sa nini kini dapit sa kinahugawan, a place of filthiness, a place of unrest. Why kanang pahuway dito? Kay ang linaw sa kalayo, ang impyerno God, mao kini ang pagkahimulag tao gikan sa Dios. All because of sin. Tungod sa sala. And that separation continues right on. Human mamatay, physical ang tao. Hindi ka matay, niya. Padayon na kinihangtod na sa wala na katapusan. Dugang po yun ang atong kalag is valuable tungod sa unsa. The price paid for the redemption. For as much as you know that you were not redeemed with corruptible things as silver and gold, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. Sumangutana ko nimo. Ako kang balikon sa pagpangutana. How is your soul now? Kumusta naman? What if you lost it? What if you're losing it? What can you do about it? Unsaway mong buhaton. Niining higayon na mismo. If you make a decision to believe in Christ, you can be sure you will never lose it. Sabot ka? Sumo kini ang imong kahigayunan. This is your opportunity to keep your soul right with God. Matukma na hiluna sa Dios. Pinagi lang sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Ingon nga imong manluluwas. Nadaghan kaninyong unda-unda to decide to settle your soul with God's gracious offer of salvation by faith alone in Christ alone. Nagunda-unda, niya na lang. Niya na kung di na ko makasaha. Uy, ano sa man di ka di nagyod makasaha? Samtang na kay kinay magasasala, mubuhat yung kagsala. Dili man na isyo ang sala. It is your decision. So, you have been putting it off, paminaw. Sa diha nga imong kanang mausik kini, there is nothing you can do. Wala na. Once you lose it, that's it. Diha bitay usa ka professor gikan sa Inglaterra nagaingon, this life's decisions must be deemed to be in every case decisive. So, it is a decisive decision is what God is asking you this very moment. Ang imong tuo, imong to say yes to the Lord Jesus Christ. Kiniragyo ang panahon. And it is going to be forever. You decide for Christ now, and you will be His. Iya ka na. Diya, forever. Kita mo? And you will spend eternity with Him in heaven. There are many of you who do go to church, sige kag simba, imong gibuhat ng tanang mga programa sa simbahan. Panay dako nga babag nga nagpabilin. Dili ka siguro how you stand before God. Dili ka siguro where your soul is right now. O buot ka nga masiguro
Do you want to be sure? So kung buot ka nga masiguro, you want God's peace, His joy, His forgiveness, His eternal life, it is as simple as believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining imong mga pulong na tinaw og tataw gayud nga among nasabtan nga. Maluwas lamang di ay ang tao pinagilis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Imo kining paagi nga kami may balik diha sa imong kiliran. Ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios. Niining among nadungog nga mga kamatuoran now. Kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik. Ugma sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.